Ingat sila pag nai-prutas, yayaman. Bantay dita mo dato. Ito to si Titri ha. Pa. Bisa ba? Ikor beningon. Ito, bantay ka. Hi guys, madyang buntag ni Jung tanan ako na pud ni si Jinverse. Diyan naligo ko og kanang kuan sa Jo. Diyan na yung gipaputdan niyang buhok guys gahapon. Giputdan og kanang naay 1 inches. Kaya nang ka taas. Diyan nakapalit si Junjun og kanang kuan guys, nukos dia. Tag 180 ang kanang kilo. At sa ni nga kuanan guys. Dito yan sa natin ning nukos na paborito ni nanay. Merry Christmas in advance sa New Year ninyong tanan guys. Manginawot ko nga atagan mo kapiskay sa injohan lawas matag adlaw. Kay karong panahon na. Parang ka bugnaw ka adyo agkuan guys panahon mo. Mo nang uso agkuan ubo og sipon. Mo nang ako giubo-ubo pug ko. Gabi wakadyo ko nakatarong og tuog kay agang pikas ilong bara. Pero sakit sa lalamunan nawa na noon. Nipuli ka ng ubo-ubo ka ng sipon ginagmay. Mo na ang giligo ka ng naisa jo kerong igawas po dagwan baka init. Hawa ba? Di mga mukha dani kay hilaw pa man ni. Diyan na kamo kaon dani nagmaluto na ni. Kay magsuka ka, makakas puan. Kuan tag ilaw nga kuan day naghuman magsuka. Hawa ba? Kaya na nagkasabod na kas kamera. Hawa pa kanan bitaw kay nagmaluto na ni. Ahara ni nga kuanan guys. Adubohon. Di jud ka kagwan tag lami mingkoy. Matintal jud kag pangawat. Oh, di ka banta dyan kay mangawat man ka. Ano kaning lami nga makatintal man. Oh. Higisa na nato kuan guys, ahos. Sibudas. Agoy, si Mingkoy. Dilagi na ni mo makawat Mingkoy. Saan ba na ni mo kahit kuhit, di na ni mo makuhit, di mo na po kung akawatan ha. Dunod na nato gatang nukos. Nagambok guys na guys, mapo na. Utlan kahapon karong mawa ng mga stress. Kaya na po itong taasa. Mura buhok kukuan. Kabadyo. Pero taas gyapon guys. Isa raman ka inches ang kuan. Tang-tang. Tay, bago dito tay. Ang pangdong. Bakit bagong ligo? Ikaw rin laking sabaan. Hindi sabaan. Ikaw. Hindi niyo gumalisan dyan. Sabaan kuno ko may nga Junjun. Hindi siya may sabaan. Kurang sabaan. Paano yung bakbak sa ngagan? Hindi tagay ko kutsara ka. Bukaan ako sa ligutom ko. Itaw yung anak na, kumusta ma? Ang yung, ayan to bag? Kumusta mo ka? Ayan to bag? Usa mo, lagi mo vitamins mo naman ulit? Nangumusta? Ay, Para kang baliw-liw ah. morning guys. Mga mahaw ba guys? Ina na magadi ng inahan. Saba pa kas bubuyog. Luto na be. Ningan pa si Jamay. Ako kuno yaw-yawan. Yan, tigiyaw-yaw eh. Sige, uwan. Pangurihir. Ang sama sige. Pangurihir. Nung pagipag Pangurir. pagitagilan mo kay nagluto tagutan niya. Sige na sa yaw-yaw. Ina na magadi ng inahan nga naipakialam sa anak mo yaw-yaw dyan. Mahigat na galing siya ako. Bumadong ni Diyan. Los ni mo. Halangan, gikasukan ko niya imong ate, kinakaniwang man. Kisabay nahan. Ganahan mo lang tawag anak na kaniwang. Siyempre, nagalas sila kayo ng anak gilantan. Gilanta na nga na iya pang yaw-yawan. Di ko kung minum vitamins. Dahil na yan. Ina na magadi ng inahan nga. May pakialam sa anak mo, yaw-yaw. Guys, sa manawig pamahaw guys, dakaron manglakaw sa ni Junjun kay
katong wala mo napalit gahapon nga uban karon na mo palitin para ugma di na may mang merkado ugma kay daghan na kajug tao sa kana na merkado ugma di may makigdengan sa kadaghanang tao ba. Siya guys, manglakaw sa amin. Adto sa amin ma. Anong giharangan? Samot nagkasiot, giharangan. Grabing siutan nagkuhan guys, merkado. Siutan nagmerkado. Mga prutas. May tambis oh. Usa. Ang isa? Sus Mario Jose Ginoo. Dihit dihit. Kanila mi palit na biyo. Na ma'am. Tapos kita ma'am, hinog kami na. Gabaw gikan. Kan ako siya mambi palihog. 95. Mahal. Grabe ang prutas. Gabahag precious prutas. Ah, nada rin. Wala yan sa prutas. Hindi tayo asinso pag Nasa tao na jud. mga prutas. Oh, tinawag na. Kani mga tiguwang ba patotoo. Di ka maga. Palitan na lang. Kwarta ni prutas. Pili lang ganang kay Mito sa dilaghilaw. Oh, pangilihilan. May lihira man ni Jack. Hindi mag-New Year, di mamalit yung prutas. Sugod na kasiit. Sa Prince, bait pa ko kita. Ay! New Year! Happy New Year na! Busy nag mga tao pamalit sa ilahang kuan. Pag sa ulog sa bagong tuig. Nagsuri-suri ra lagi si Rex, why duty? Noon sana ni, nakabulbuhol na. Padong na mi uli guys. Nakapalit na mi sa muang mga tujo dari. Happy New Year! Yan ang ganang kaya na traktor na ranger pwede sa bukid na mataas kayo. Maling nga sa kanan. Mahal na 1.3 million. Hey guys, na nakauli nami guys. Grabe cute dito sa merkado, grabe nagana ng tao. Hi guys. Diyan namalit na pud mi kuan guys, bugas dahan. Tungag sako para inagabot sa bagong tuig January di na mo palit. Hi guys, na nakauli na gid mi guys. Grabe ang presyo sa prutas makaliton. Gantaran malaki nga si mama na ada naman si sa mga prutas. Ilang choice namalit na lang mi mga kuan. Bubarato nga kanami prutas basta laman na alaman si Jaika. Butang sa lamisa nga prutas yan namalit dai mi kuan guys si bugas.
Guys, sa prutas guys, kaning pindaha 50 pesos ni. Grabe ka, mahal. Ani guys, sa kanang tisa, kay tisa man mo tawag namon sa buhol, ang dati kuno kanis steel. Takinsin ning kuan guys, isa. Kuan, 45 ning tulo ka buhok. Diya guys, ang tambes, tag 5 po dag isa. Diya kaning kiat-kiat, 100 pesos ni guys, tungas kilo. Diya kaning grapes, ay, di man ni grapes, sibuyas man dai. Sibuyas na. 100 na. Ang kaning sibuyas, Bombay nga 1/4, 100 pesos. Diya ang piras guys, tag 45 ang isa. 25 na no? 45 ang isa. Zero. Ang apple sa pila. Ha? Ang apple tag 15. Barato nga po. Ang apple tag 15 ang isa. Oh. 20. Ha? 20 Hindi na. na sa 15 na lang. Ako magyangyo ko. Daghanan ako ipalit tayo. Sige, 15 na lang dito. Ang gangyo. Nakaanso man may de 15 na lang. Ang mangga tag 200 ang kilo. Balik ko ani 150. Misalan man nga si mama naanad man siya sa prutas, ag dila man guys kay nasayar man puta mo gasto sa isa ka tuig. Nga guys kani ngarang ka cute nga pakwan 130. 130 ni siya guys, ang cute. Basta laman na ipalihi si mama nga mga prutas. Nandiyan ka rin grapes guys, 1/4 80 pesos. Nandiyan ang buongon 91. Naisuwa. Naisuhat. Pila, 91. 91. Ito. Ang bijabas 75 ang isa. Sus, no, si. Sus Maria Josep. Nandiyan ka ni, singanda ni. Melon. Aka ni melon 60. Melon din na. Kaya man nagpakwan. Pakon mo na. Pakwan man day. Kuhan siya ka ng melon. Kaya melon na Bisaya. Kuhan ka ng sa pangalan na sa Manila, oy. Nay pangalan sa Manila. Nay, Basta kay melon. pakwan man eh. Dili kuhan. Basta kay Moray na ilhan. Kani mo eh. Pakwan kani mo Mana guys. Nandiyan. Makakita mo ko pasyon. Tag May 20 pasyon, ang oh. isa. Orange ba orange? Pasyon. Passion fruit. Pasyon, bro. Mm. Yan. 20 ang isa guys. Dagana sa bulaw ni. Dagan ka doon is buhol ni. Kat Lamig hindi malima. na butangan nagmanok kapit na hulog kay kat siya atong libutugan Dagan ni kuan nagmanok. vitamins pagyan ni mo juice. Pasyon ni. So mauto mo ang prutas guys. Puro kay mito sa. Nandiyan. Saging. Saging. Yan ang malit miglamas para sa mga kalderita baboy. Tubuli mo naman, kinasal sila na. Nandiyan. Aga mo ang sudan. Nandiyan kuan guys kanang ipon. Mo na mga luto lugma puhon ipon. Nandiyan kanang isda. Nga prito ni mama nga. May sura din Isda. Baon sa ning isda. Paborito man ni mama ng Borok yung paborito man ni mama ning isda guys kaninga na na. Ano mo ang kuan ituhon dali sa ni kay pag-impiwan kay iputang sa refrigerator. Ingat sila pag nai-prutas yayaman, bantay dita mo dato ito sa titri ha. pa. Usa ba? Ikor maningon. Ito bantay ka. Nandiyan guys hotdog guys para sa mga ang spaghetti. Nandiyan Ay, pagpahal doon. Ipatunga ng kuan doon. nandiyan guys ginaling kay maglumpia ko. Then karning baboy kay kalderita. Mora guys sa mga luto lugma. Mo na niga mo ang pangandam sa mga bagong tuig guys. Bantay bitaw di mo dato mo guys ha. Pag ipuyuhan sana kay butang sa refrigerator. Nandiyan na mo ang ipalit guys. Kung na lang chipon cake. Di man sila ganag cake kay sumuko no. Kay sobrang katamis. Kani mo ilang giganahan guys. Di po nalay sila cake, awag cake sa ref, bigahin. Ang cake dias Pasko ano ka. Klaro naman. Nandiyan guys rapper. Maglumpia ko. Si Maglumpay din magbiko. may pinanguwala ko na pugaloda. Nanay, Nasa dapit kasada pero sakon pas taas. kay katamad ka. Kato mo istambayan ano may nani dito. Pali si mama kuan guys prutas. Siyaro di mo dato. Ni nga tong babae nga. Sus patuto prutas grabe maala. Way na dato tungod sa prutas. Lihok lang mo, lihok ko no. Ano siya naman mamay na anda ni mama. Nga magpuan sila ka ng prutas. Taon man nga sanay man mini papa nimo.
Lunjang Di ba diha kay butangan ng prutas masauna ma? Nalagi, gibutan na ako bitaw. Ambot asa. dito, ambot lang. Dito man to. Dudong. Ila, Boss. dudong na po. Talagang ba sa amigas nga ang magpugikan sa amigas Di sa eh. makang gamigas mo ka. Ambot eh. Madiri naman ko. Di ako plato lang kuno ni nato di pwede ba ni? Kamo ko Kaya dakong lagi akong sugdanan. Mangumok mo ni Day. Saan mo plastic yung ko, Day? Kit ano yung hina ni ko. Bukara sa. Yan, ito ugasan niya. Tama na ni pangbutang sa freezer ning kuan guys mga karni. Mo niya mo ang pangandam sa bagong tuig guys. Amo ang salu-saluhan ugma sa gabi puhon. Ay awang Kali pa, kali. Kumalo lang dito na. I-rip sa na doon. Kaya mangumok mo rin pang Oh. Ug anong daan, ugma na lang pohon. nanguhan rami guys, nangandam rami pamalit kay ugma, grabe naghana nagtao sa Ah, merkado. grabe na, di na mada. Grabe tao sa merkado, grabe sa uta. Oo, hindi yan, Jen. Ako saan tao, bugyan mo ako pati na kaluyog. Kung di mo sigtawag, ako nang gi-ala-ala. Nagkulor-kulor si mama sa isang kuan guys, buhok. At pura usa nagkulong. Ah, Pagwapas mama, kalisi siya sa bagong tuig. hindi na pa ko yung di na mo na kung alam sa military. Ako ni sa gawat sa mura ko sa ginautan ng kuan, military. Di na, mausap niyo yung dagway, mura yung takla bahog. Okay lang. Nanas din mga prutas. Okay lang, sigulang naman ako. Nala ko yung prutas, dito sa Mindanao, wala din daw. Mamay dyan ko, andan. Dong, ikuan na dong. Andam na tanan guys, ugma na lang niluto ko. Nay, kuan dong oh, sa datas dong. Lata. Saan? Itanong? Diba, ibutangan ni mo. Ano ba sa Jesus? Baka kay Bao? Nigmatay ta na po, nignaog. Magluto sa imong hinana. Hinani mo. Happy New Year ninyong tanan guys, in advance. Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas, Happy New Year. Mas mga New Year pa. Hanggang sa tagtaas na pinabuhi. Abot pa ta sa sunod tuig. Naghadyong pangadyon, permis ginoo. Kada tuig, mahadyong panglawas sa kanunay. O, kalinaw. Gising mo dito rin. Kaya, maglubog ko nun is mama o guys ga. Request niya ni mama. Ay, sa disim gito rin guys, Inom ko ng tigulang. Diyan ko Klaro. Uy, Hindi klaro. ka naisog. Pwede ito. Amo ni payam nas mama ugma kay nung musajaw ni kuradang. Parang mawanan. Pag ko naman eh, pang ladies drink naman eh. Kana. Oh. Di na mao katong aginan nga. Ang kuanon. Labi man naman mura raman na Diyos kaya katong naay pag birthday ni nanay nga naginom-inom eh. Man yung mga giinom, di man naisog. Di na isos siya. Oh. Sajaw dyan is mama ugma. Inom dan ang kuhan. Jason Blue. Yeah, ang sa buhol. Gihap sa buhol. Diyan guys, maraming ang vlog arong adlaw guys. Daghang galing salamat sa premium ninyong pagtanaw sa amo ang vlog. God bless ninyong tanan. Thank you. Merry Christmas. Happy New Year. Kita-kita na punta sa sunod Sunod na po. Bye-bye. Bye guys.